Hey! Lang, ayaw lang kayo nahulog ka, taloy. Nahong nilang lang. Wala dito na record na kamatay. Hoy, bahog, bog! Hoy, tama na, tama na. Talawan. Talawan. Ninay. Ano, uy, alin ay habog kayo. Ano, sugat ka rin. Okay. Gani. Wala siya drone, ti. Ha? Human drone. Oh. Ito siya, ito sila puti. Ito yung glids ba? Oh, gani. Ito. Ito, maglakas mga sila. Hindi, ang tiyan ba? Parehas sila kadako. Kadawar ko dito yan. Ay, nagkuhan ko dahil doon. Ako sa kayo ito? Wala pa siya, te. Yan daw yun, Inday. Hala, nag-ulan. Lingkod, lingkod. Hoy, ayaw pag chinilas, Day. Ayaw pag chinilas. Sige, Day. Sige pa, sige pa. Gamay, magkaayon gidang lang lang. Kahit lambon na. Nipis kaya. Si Bebe, ang dako-dako. Hindi nga rin madali ka uga. Sumbagula mang sir. Way mo. Tapi sarik ka, kan sarik. Arik ka. Arik. Ato patungan, dali ato patungan. Patungan nato dali. Dali. Arik. Dili tuyok. Hoy! Anya. Arik katawa. Sorry ka natin. Salap.